kaigsuunan, kini ang ika-17 nga sesyon sa serye sa Sermon sa Imperno. Sa gabi sa wala pa si Jesus mipasan sa cross, siya misulti sa musunod sa katapusang panihapon uban sa iyang mga disipulo. Ang Marcos Kapitulo 14 versikulo 17 hangtod sa 18 kay nagingon, sa pagkakilom-kilom na miabot si Jesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo usa ka ninyo nga nakigsalo kanako magbudhi kanako. Kinsa man ang iyang gisgutan, nagisgot siya mahitungod kang Judas Iscariote. Si Jesus na ibaludaan nga si Judas nagbudhi kaniya. Apan si Jesus wala muhunong kang Judas hangtod sa katapusan. Si Jesus wala mobiya kaniya apan misulay sa paghatag kaniya sa pagbukaw o sa kahigayunan sa panginusol. Si Jesus dili muundang kaniya tungod kay siya nahibalo kung unsay mahitabo sa iyang kalag. Si Jesus sinsiro nga naglaom nga si Judas mamati sa gisulti, mubalik og makalingkawas sa walay katapusang selot. Siyempre, si Jesus nahibalo sa tanan og siya nahibalo nga si Judas dili na mobalik sa katapusan. Si Jesus kay mainiton kaayo sa iyang pagsulti tungod kay nasayod siya pag-ayo kung unsay mahitabo kang Judas. Ang Marcos Kapitulo 14 versikulo 21 kay nagingon, kay ang anak sa tao moadto sumala sa nahisulat mahitungod kaniya. Apan alaot kadtong tao nga pinaagi kaniya igatugyan ang anak sa tao. Maayo unta alang ni atong tawhana kung wala pa siya matao. Kini tinuod kayo. Bisan kung magantos ka sa labing gamay nga mga silot diha sa imperno, mas maay kung wala ka mataw kaysa mahulog sa imperno. Apan alang kanato nga naluwas ug maadto sa langit, ang atong pagkatawo mismo usa ka panalangin ug butang nga angay pasalamatan. Pinaagi ni ining mubo nga panahon sa pag-ugmad sa tawo atong masabtan ang gugma sa Dios ug magpuyo sa walay katapusang gingharian sa himaya nga walay bisan unsang luha, kasubo o kasakit. Busa, pagkabulahan nato. Ang mga tao nga akong isgutan karon kay usa sa mga bulahan sama kanato. Apan gibiyaan nila ang Dios sa tunga-tunga og tungod niini, gitunglo ang ilang mga kalag ug mahulog sila diha sa imperno. Sa mga wala buhiin ni Jesus si Judas Iscariote hangtod sa katapusan, wala usab sila pasagdi sa Dios hangtod sa katapusan. Ang Dios naglamdag kanila pinaagi sa balang espiritu ug naghatag kanila sa grasya sa pagbalik. Apan sa katapusan, ilang gisalikway ang kamot sa Dios. Sa pagpadayon sa katapusang sesyon, akong hisgutan ang mga selot nga nadawat ni ining mga kalag. Kadtong moadto sa ubos nga lubnganan tungod sa ilang pagpasipala batok sa balaang espiritu. Gihangyo ko sa ngalan sa Ginoo nga isulat nimo kini nga mensahe sa lalom nga kasing-kasing aron dili nimo hatagan ang Dios sa ingon nga kasabo. Mga igsoon diha ni Kristo. Ang unang kaso mao ang usa ka tawo nga kaniadto o pastor apan nahimong arogante og misugod sa pagbarog batok sa Dios. Niini nga simbahan, naayo siya sa iyang mga sakit ug balatian ug nakasinati sa laing mga buhat sa balaang espiritu. Sukad ni adto siya nagpuasa og nagampo nga kinasing-kasing og naningkamot nga tulion ang iyang kasing-kasing. Malasigon kaayo siya sa iyang katungdanan sa pagbisita sa mga kalag ug pagpaambit sa ebanghelyo. Sa iyang pagsunod sa tingog ug giya sa balang espiritu namunga siya. Siya gidayig og gihugugma sa mga tao ug sa katapusan nahimong pastor. Apan sa dihang giila siya og gidayig sa uban, ang pagkamahipatason nagsugod sa pagtubo sa iyang kasing-kasing. Dili gyud niya matanaw sa husto ang iyang kaugalingon. Nagunahon na siya nga giisip niya ang iyang kaugalingon nga husto sa tanan nga mga kalihukan ug mihunong sa pagtuli sa iyang kasing-kasing. Naagihapon siya kasuko, kasina ug pangabubho diha kaniya. Apan mihunong siya sa pagsulay sa pagsalikway niini. Gihukman pa gani niya ang mga matarong. Kung dili siya ganahan sa usa ka tawo nagpundo siya og lisod nga mga pagbati batok kaniya. Sa gayon nga ang usa ka tawo nga mahurot sa pagkamahitason ug ang iyang pagkadautan magsugod na sa pagpadayag, siya mo pagawa sa mas dako nga kadautan. Sa katapusan, maabot niya ang pinakagrabe nga kahimtang diin dili niya mapungan ang iyang kaugalingon umaminaw sa tambag ni bisan kinsa. Kini nga tawo pag-usab nagpundok sa kadautan ug sa katapusan nalitag ni Satanas. Sa dihang miabot ang pagsulay na limbungan siya ug mibarog batok sa Dios. Mga kaigsuunan, si Apostol Pablo nagtambag kanato diha sa Pilipos Kapitulo 2 versikulo 12 kay nagingon, busa mga hinigugma,
Kay pag masinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Ang atong kaluwasan dili kumpleto tungod lang kay nadawat nato ang balang espiritu. Kinahanglang makabot nato ang hingpit nga kaluwasan hangtod nga makasulod kita sa langit. Sa ato pa kinahanglan kitang magmabindantayon uban ang kahadlok ug pagkurog hangtod nga kita hingpit nga mabalaan. Ang ubang mga tao na himong mga pastor o mga leader tungod kay ilang nasinati ang dakong grasya sa Dios o adunay kapuno sa espiritu. Apan, kung dili pa sila hingpit nga mabalaan, sama kini sa usa ka tawo nga miapil sa marathon nga wala pa sila makaabot sa finish line. Bisag ang usa ka marathoner modagan nga nag-una sa uban ug mas duol sa finish line sa sinugdanan sa usa ka lumba, kung siya moundang sa tunga-tunga kini kay walay kahulugan. Sama sa uban nga wala mo apil sa kompetisyon, dili siya makadawat og premyo. Parihas kini sa imong kistuhanong kinabuhi. Kung muhunong ka sa pagpatuli sa imong kasing-kasing ug mubugnaw ang imong pagkamatinud-anon, lisod ka nga maluwas sama ni atong wala pa mahimamat ang Dios. Mao nga bisan si Apostol Pablo nga nagpabiling matinud-anon sa tibuok niyang kinabuhi human sa pagpakikita sa Ginoo na ningkamot kanunay nga magpapainubsanon. Ang unang mga taga-Korinto kapitulo 9 bersikulo 27 kay nag-ingon, apan gidisiplina ko ang akong lawas o gihimo kini nga akong ulipon. Aron human ako makawali sa uban ako sa akong kaugalingon dili madiskwalipikar. Sa unang mga taga-Korinto kapitulo 10 bersikulo 12 siya nagtambag kanato ang nagunahuna nga siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ang tawo nga akong ipatinaw gikan karon kay nagunahuna nga siya nagbarug samtang siya tinuod adunay daghang kadautan sa iyang kasing-kasing. Ug sa katapusan nahulog siya diha sa kalaglagan. Mga kaigsuonan, kinahanglan nga dili kita mahimong dagaang sa atong pagtuo. Kinahanglan nga kita makigbisok batok sa mga sala hangtod sa punto sa pagpaagas sa dugo hangtod nga hingpit natong isalikway ang tanan nga kasalanan ug dautan gikan sa atong kasing-kasing. Bisan pagtulion nato ang atong kasing-kasing magpabiling matinud-anon ug magpadayon nga madisigon ug mainiton. Sa dihang muundang nakita sa tunga-tunga mabitik kita ni Satanas. Tungod kay ang kaaway nga yawa og si Satanas nagsuri-suri sama sa usa ka leon nga nangangulob aron mangita sa usa ka tukbonon. Mao nga ang pinadayag kapitulo 3 bersikulo 16 nagpasidaan kanato nga nag-ingon, apan tungod kay ikaw init-init man lang dili gayud init ug dili usab bugnaw, iluwa ako ikaw. Kini nga kalag nga nahulog sa ubos nga lubnganan makadawat sa pagsakit pinaagi sa usa ka makina nga porma sa mensahero sa impierno. Kini nga makina kay grabe ka mas dako kaysa sa mensahero sa impierno. Ang bugnaw nga pagbati sa usa ka makina sa ibabaw nga makakalisa nga mensahero sa impierno nakapahadlok kaayo sa kalag. Ang mga kamot ni ini nga makina adunay hait kaayo nga mga lansang ug tag-as kaayo sila nga mas taas pa sa mga kalag. Kini nga makina mugunit sa liog ni ini nga kalag, mupataas kaniya sa tuo siyang kamot ug mugunit sa iyang ulo diha sa iyang wala nga kamot ang mga lansang ug muliko kini sa kalag. Niining puntuha ang mahait nga mga lansang mitusok sa iyang ulo. Uban sa kasakit sa iyang ulo nga gidunggab kini nga kalag maguyog sa iyang lawas sa pagpaningkamot nga makalayo gikan niini nga makina. Sa parehas nga oras usa ka screen sa video nga nagbuklad sa tubangan sa iyang mga mata. Sa screen ang labing malipayon nga mga gutlos siyang yutan-on nga kinabuhi, klaro nga gipasalida. Sa gayon nga una niyang gidnadawat ang grasya sa Dios ug naghalad og mga pagdayeg sa pasalamat uban ang masanag nga nawong nga napuno sa belang espiritu. Ang iyang nawong napuno sa malipayong katawa ug ang mga adlaw nga siya madasigon nga nagmarcha uban sa usa ka determinasyon sa pag-ebanghelyo sa kalibutan ingon usa ka pastor ug nakadawat og dakong gugma gikan sa Dios. Siya nagunahuna ako usa ka pastor, usa ka alagad sa labing gamhanang Dios. Napuno ako sa paglaong nga makapuyo sa himaya sa bagong Jerusalem. Apan karon gidawat ko kini nga silot dinhi sa impierno. Ang lahi nga kalainan tali sa iyang nangagi ug karon ug sa malipayong mga painumdom nga nangagi kay nahanaw pinaagi sa pagisi sa usa ka hait nga sundang. Maganto siya sa mental nga pagsakit ingon man sa pisikal nga kasakit. Kay dili niya maagwanta sa kasakit, iyang gitabunan ang iyang ulo sa iyang mga kamot ug giuyog ang iyang napuno sa dugo ug singhot nga ulo uban sa nagaguliyang nga buhok ug misinggit nga nanghangyo kanila sa paghunong. Apan wala kana magpasabot nga muhunong na ang iyang kasakit. Ang pagtabon sa iyang mga mata ug dalunggan dili makahimo kaniya nga buta o bungol. Paglabay sa pipila ka panahon sa dihang ang makina sa pagsakit nagbutang kaniya diha sa yuta, ang mga mensahero sa impierno nga nagtan-aw sa iyang palibot kay nagtapok. Sila nagagakik
ug nikatawa kaniya nga nag-ingon, "Sulugoon ka ba sa Dios o leader ka sa simbahan? Nag-alagad ka sa ingong apostol ni Satanas ug sa katapusan na himong biktima ni Satanas." Unya, gigunita na usab niini ang liog sa kalag ug gamit ang duha ka tudlo kay gipunit siya diha sa hangin. Sa dihang gibayaw na siya sa taas sa liog sa makina, gidunggab niini ang iyang ulo gamit ang hait nga mga lansang ug gipakita na usab kaniya ang malipayong mga gutlo sa iyang kagahapon. Kini nga pagsakit nagpadayon sa walay hunong hangtod nga siya makadawat sa katapusang paghukom ug mahulog sa linaw nga supre diha sa impierno. Ang sunod nga tawo nga akong hisgutan kay kaniadtong matinud-anon sa Dios apan mihunong sa pagtuli sa iyang kasing-kasing ug sa katapusan makadawat og mga silot didto sa ubos nga lubnganan. Usa-usab siya ka pastor, nagtudlo sa mga membro sa simbahan ug adunay daghang mga hinungdanon nga mga katungdanan. Naningkamot usab siya sa pagbuhat sa iyang mga katungdanan nga makugihon. Apan sa usa ka punto siya mihunong sa pagampo ug sa pagtuli sa iyang kasing-kasing. Sa pagkatinuod dako ang iyang kahakog sa kabantog ug kwarta diha sa iyang kasing-kasing. Apan wala siya makaamgo nga aduna diay siya daotang kasing-kasing. Ang tinguha nga makaangkon sa kabantog ug kahakog kinahanglan kitang magmabinantayon pag-ayo niining tanan nga mga butang. Ug siya mihunong sa pagtuli siyang kasing-kasing ug ang iyang makakasala nga mga kiniaya siyang kasing-kasing mitubo ug mas dako sama sa makahilo nga uhong sa wala pa siya mahibalo niini. Samtang sa dihang adunay pagsulay alang sa simbahan, siya mibiya sa simbahan ug sa mga membro bisan isip usa ka leader nga kinahanglang manguna sa pagpanalipod sa simbahan. Sa pagdawat sa mga buhat ni Satanas, nakahimo siya og mga dakong sala sa pagpanghilabot sa simbahan. Ingon nga usa siya ka leader sa simbahan, ang iyang mga buhat nakaapekto sa daghang mga tao. Iyang gitapos ang pag-aghat sa ubang mga trabahante sa simbahan ug ang mga membro sa pagbarog batok sa Dios ug nanghilabot sa simbahan. Tungod niya na, misamot kabugat ang silot sa iyang mga sala. Sa diha nga siya mahulog ngadto sa ubos nga lubnganan sa umaabot, siya ihigot sa usa ka kahoy nga pusti aron makadawat sa iyang mga silot nga medyo gamay ra kaysa sa pagbitay sa krus sama ni Judas Iscariote. Siya gihigot sa paagi nga dili gani niya malihok ang iyang mga kamot o tiil ug ang mensahero sa impyerno magpakita kaniya og video nga nagpakita siyang labing malipayong mga higayon dinhi sa yuta. Sa dihang siya madasigon isip alagad sa Ginoo. Kung mapadayon pa siya sa pagmarcha ni anang paagiha, iyang makatagamtam ang dakong dungog ug mga panalangin. Apan tungod kay wala niya isalikoy ang iyang kahakog ug kabakakan ug nakahimong mga sala, nawala ang iyang bilinhong kahigayunan. Ang rason nga ang video kay gipakita kaniya mao ang pagpahinumdum kaniya sa iyang makaluoy nga kahimtan sa karon ug labaw sa tanan aron siya magmahay sa siyop nga mga pagpili sa nangagi. Sa ato pa, gihatagan siya og sakit sa pangisip. Samtang ginadula ang matag talanawon sa iyang malipayong kagahapon, ang mensahero sa impyerno miingon kaniya, ang imong kahakog mibunga niining matang sa bunga. Unya, nahulog kaniya ang itong nga prutas gikan sa taas. Sa kisami sa dapit diin siya gihigot. Nagbitay ang mga butang nga murag itong nga sudanan og lingin nga prutas. Kini nga mga butang nga sama sa prutas mao ang kalag nga misunod niining tawhana nga gihigot sa kahoy. Sila miduyog kaniya sa pagbarog batok sa Dios ug sa katapusan nahulog ngadto sa ubos nga lubnganan uban kaniya. Ang ilang mga bukton ug mga bitiis ug mga torso kay nabulag sa usag-usa ug ang ilang mga ulo ra ang nagbitay sa kisami. Kung kita magpaambit sa ebanghelyo, kita mamunga sa bunga sa pag-ebanghelyo ug ang mga kalag nga mosulod sa langit uban kanato. Ingon man usab kini nga mga kalag nga gihigot sa kahoy nanganak sa iyang mga bunga ug ang mga kalag nga nahulog sa impyerno uban kaniya. Iyang gigukod ang iyang kahakog, gilimbungan kadtong mga kalag sa pagsunod kaniya ug pag-apil kaniya sa pagbuhat og daotan ug sidala sila ngadto sa impyerno. Sama sa giingon sa mensahero sa impyerno, ang imong kahakog nagpatungha niini nga bunga. Kini sama sa paghatag og signal. Sa diha nga kini nag-ingon nga usa ka butang nga sama sa sudanan, kini mibuto ug adunay usa ka ulo nga nahulog gikan niini. Sa mga drama sa kasaysayan, makita nato kadtong gipunggutan sa ulo human gisakit pag-ayo. Usahay ilang ibitay ang maong mga ulo sa ganghaan sa bungbong sa syudad. Ang ilang buhok gubot, ang ilang nawong napuno sa dugo, ang ilang ngabil nga lisbo, ug ang uban sa ilang mga mata na buka pag-ayo sa kasakit. Sama ni atong mga ulo ang mga ulo nga nahulog ni ining kalag nga gigapos tan-awon nga miserable kaayo. Sa diha nga ang mga ulo mahulog gikan sa kisami, sila dili lang moligid ug mohunong.
Nagtapot sila sa kalag nga gigapos. Ang unang ulo nga mahulog mo paak sa iyang batiis. Unya ang sunod nga ulo mo paak sa iyang bukton pagayo. Sa matag higayon nga adunay lahi nga talan-awon nga gipakita diha sa screen ug ang mensahero sa impyerno kay nagsulti, ang lain nga ulo na sad ang mahulog. Sa ulahi ang mga ulo motapot sa iyang mga bukton, mga bitiis ug sa tibuok niyang lawas. Kini nga kalag daw sama sa usa ka kahoy nga namunga og daghang bunga. Sa diha nga ang mga ulo mo paak kaniya, adunay makahilo nga mogawas gikan sa mahait nga mga ngipon ug motuhop ngadto sa iyang mga bukog. Ang bahin nga napaakan mugahi ug ang mahimong asol nga mga nga may pagkaitong nga kolor. Ang hilo kay kusgan kaayo nga dili gani kini ingkapura sa bisan unsang makahilo nga bitin o insekto. Ang mga ulo nga mopaak niini nga kalag nagbasol ug naglagot sa uban bisan pa sila ang mibarog batok sa Dios. Sila adunay kalagot batok sa usag-usa nga gigot sa kahoy nga nagunahuna nga sila mianhi sa ubos galubganan tungod kaniya. Unsa kadako ang ilang kalagot ug pagkadako sa kasakit sa ilang mga lawas nga gikunis-kunis hangtod nga sila na lang ang nahibilin nga ulo. Gipaak nila kini nga kalag sa dili masulti nga kasakit ug mapait nga kasuko. Mao nga nang gawas kanila ang hilabihan ka kusog nga hilo. Ang kalagag higot sa kahoy na ibalo pag-ayo nga kini nga mga kalag ug siya nakadawat sa maong makakalisa nga silot tungod sa iyang kahakog. Apan wala siya magbasol o maghinusol nini. Siya hinuon ni reklamo batok sa maayo nga Dios uban sa iyang pagkadautan nga nanlumsan sa kasakit gikan sa silot. Iya usab nga gitunglo kadtong mga ulo nga mopaak kaniya. Minahal nga mga kaigsuonan diha ni Kristo. Sa diha nga ang unang mga simbahan adunay usa ka dakong revival, dihay usa ka magtiayon kinsang mga ngalan kay mao si Ananias ug si Safira. Isa ka adlaw gibaligya ni Ananias ang iyang mga kabutnganan ug gidala kini sa mga apostoles. Sa sinugdanan miingon siya nga ihatag niya ang tanan apan na usab ang iyang hunahuna ug gitago ang pipilan niini. Niining panahona si Pedro nga nakadawat og tin-aw nga inspirasyon sa balang espiritu ug miingon sa mosunod diha sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 3. Ananias, nganong gipunon ni Satanas ang imong kasing-kasing sa pagpamakak sa balang espiritu ug sa pagtago sa pipila sa bilis sa yuta. Ang ulahing katunga sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 4 kay nag-ingon, nganong gilalang manimo kini nga buhat diha sa imong kasing-kasing wala ka na makak sa tawo kun dili sa Dios. Gipuno ni Satanas ang iyang kasing-kasing ug iyang gilimbungan ang espiritu ug ang Dios. Sa pagkadungog niini natumba si Ananias ug nagbugto ang iyang espiritu. Ang paglimbong sa mga apostoles dili lang paglimbong sa usa ka tawo kundi paglimbong sa balang espiritu nga usa ka dakong sala. Ang iyang pagtugyan sa iyang kalag nagpasabot nga wala siya maluwas. Mga 3 ka oras sa ulahi ang asawa ni Ananias nga si Safira miadto usab sa tubangan sa mga apostoles ug nagatubang usab siya sa makakaluoy nga kamatayon. Kay gilimbungan usab niya ang balang espiritu sama sa iyang bana. Uban sa iyang bana si Safira maayo sa pagpamakak. Gisulayan usab niya ang paglimbong kaniya nga nagpanuko sa paghatag sa salapi. Si Ananias ug si Safira lagmit matunud-anon nga mga magbubuhat nga nagtrabaho pag-ayo nga puno sa espiritu. Atong masabtan kanagikan sa kamatuoran nga ilang gibaligya ang ilang kabtangan aron makaalagad sa simbahan. Apan ang problema kay anam-anam nga mibugnaw ang ilang kahupnganan sa espiritu. Samtang nawad-an sila sa kahupnganan sa balang espiritu, ang kahakog mipukaw sa ilang mga kasing-kasing. Ang ilang mga kasing-kasing nahimog maisugon mahitungod sa pagbuhat og mga sala. Bisan ngadto sa punto sa pagpamakak ngadto sa mga apostoles. Ang kamatuoran nga sila gitunglo og namatay diha-diha dayon nagsulti kanato nga sila nagtigom og dagkong mga sala sa pinaagi sa paglimbong sa balang espiritu sa makadaghang higayon. Sa katapusan, nakaabot sila sa usa ka kahimtang diin ang balang espiritu diha kanila kay napalong. Mga kaigsuunan, bisan kinsa mahimong magtrabaho og maayo og moboluntaryo kung siya puno sa balang espiritu. Apan kung dili nimo tulion ang imong kasing-kasing, sayon nga mawala ang iyang unang gugma ug mabugnaw ang kahingpitan. Ang tawo nga nagbarog batok sa Dios kay sa katapusan ang balang espiritu kay mapalong ug ikaw walay labot sa kaluwasan. Busa, ang labing importante nga butang mao ang pagpatuli sa imong kasing-kasing. Kinahanglan nimong isalikoy ang kahakog, kasina og uban pa, ug makabot ang usa ka sinsero nga kasing-kasing ug hingpit nga pagtuo. Kay kun dili, bisag matunud-anon kaayo ka karon, mahimo kang mabag-o bisan unsang orasa. Busa, dili ka gayud makapahimuot sa Dios. Apan ang pagkamatinud-anon ni adtong mga balaan ug hingpit nga gibalaan ug kadtong tinuod nga naningkamot nga mahimong balaan kay tinuod ug nagsilbing usa ka matahom nga kahumot ngadto sa Dios.
Nang hinaot ko nga imong susihon ang imong sulod nga kasing-kasing pinaagi ni ini nga mensahe. Imbis nga tan-awon lang kung unsa nga matang sa posisyon o unsa nga matang sa mga katundanan nga naan kaninyo sa simbahan, ako nang hinaot nga inyong susihon ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpangutana sa inyong kaugalingon. Unsa kadako ang akong kasing-kasing nga sama sa Dios. Nang hinaot ko nga mo desisyon ka o kuhaon ang yamis sa imong kasing-kasing nga nabulit sa mahugaw nga mga sala. Sa pagbuhat ni ini ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo maisugon nga makadagan ngadto sa kamot sa Dios, bisan pa kung ang trompeta nga nagtimaan sa pag-abot sa Ginoo kay milanog karon. Amen.